Karon adlaw sa Huwebes sa ikasiyam nga semana sulod sa tuig. Diha sa pipila ka mga kultura, ang bulan sa Hunyo, tradisyonal nga bulan alang sa mga kasal. Busa tukma lang gayud nga ang mga pagbasa karong adlawa nahisgot og gugma. Diha sa unang pagbasa, si Tobias ug si Sara bag-ong naminyo. Mao kini ang unang gabii sa ilang panagtiayon. Nagsugod sila sa ilang kinabuhing minyo sa pag-ampo, nangayo nga ang Dios manalangin kanila ug sabanay nga ilang pagatukuron. Dugang pa nga ang ilang gugma sa kaminyoon mosalamin unta sa Dios nung kahiusahan sa gugma diha sa Santissima Trinidad. Apan bisan dili tanan gitawag sa kaminyoon, kitang tanan gitawag sa mahigugmaong pagkinabuhi nga mosalamin sa Dios nung gugma. Diha sa ebanghelyo karong adlawa, si Jesus mitudlo sa iyang mga tigpamati nga ang duha ka labing dagkong mga kasuguan nagmando nga higugmaon ang Dios ug ang isig katawo. Walay pagsapayan sa atong edad o sa atong kahimtang sa kinabuhi, gitawag kita nga magpuyo diha sa gugma, sama nga ang Dios nahigugma kanato. Pinaagi sa atong pagtahan sa kaugalingon diha sa gugma ug sa pag-alagad sa atong mga kaigsuonan, nagmatuod kita sa atong gugma alang sa Dios nga dili nato makita ug nagtabang sa uban nga makaila sa Dios ug makasulod didto sa iyang gingharian. Pamalandong. Ang akong pagpuyo matag adlaw, nagsalamin ba sa Dios nung gugma? Gitabangan ba nako ang uban aron makaila sila sa Dios sa ingon makasulod sa iyang gingharian? Pagbasa gikan sa basahon ni Tobit. Ug sanglit ikaw man ang labing suod niyang paryente, aduna kay katungod sa pagpangasawa kaniya. May katungod ka usab pagpanunod sa tanang kabtangan sa iyang amahan. Sa paghisulod ni Tobias ug sa anghel nga si Rafael sa syudad sa Ekbatana, miingon si Tobias, Azarias, higala ko, dad-adayon ako sa labing madali ngadto kang Ragel. Ang anghel midala kaniya ngadto sa balay ni Ragel, diin ila siyang hikaplagan nga naglingkod sa pultahan sa iyang patio. Si Rafael ug si Tobias nangumusta kaniya pag-una. Unya mitubag siya, dayon kamo mga higala ko, ato kining balaya. Gipasulod sila ni Ragel sa iyang balay. Apan nakadungog si Ragel sa pangutana ug miingon kang Tobias. Kaon ug inom una ug paglipay karong gabhiuna. Aduna kay katungod sa pagpangasawa kang Sara ug dili ako makatugot nga adunay lain nga mga sawa kaniya tungod kay ikaw ang akong labing suod nga paryente. Apan tug-anan ko ikaw sa matuod anak ko. Gihatag ko na siya ngadto sa 7 ka tawo, silang tanan mga paryente. Ang matag usa kanila namatay sa gabii sa ilang kasal, diha gayud sa paghisulod nila sa lawak nga higdaanan. Apan karon anak ko, kaon una og inom. Ang Ginoo magbantay ra kaninyong duha. Mitubag si Tobias. Dili ako mukaon ni mo inom hangtod imo akong pasaligan nga maasawa ko si Sara. Miuyon si Ragel ug miingon, sa walay duha-duha himuon ko kini. Ihatag ko siya kanimo sumala sa gisugo sa mga balaod ni Moises. Ang Dios sa langit maoy naghikay niining kaminyuuna, busa dawata siya nga imong asawa. Sukad karon, ikaw iyahan na ug siya imuha.
Si Sara imuha karong adlawa ug hangtod sa hangtod. Ang Ginoo sa langit magbantay unta kaninyong duha nga walay mahitabo karong gabhiuna. Magmaluluyon unta siya kaninyo. Unya gitawag ni Ragel ang iyang anak. Sa pagduol na niya, gikuptan niya ang iyang kamot ug gihatag siya ngadto kang Tobias uban sa iyang panalangin. Siya miingon, dawata siya nga imong asawa sumala sa mga pagtulun-an sa balaod ni Moises. Dad-a siya ngadto sa balay sa imong amahan. Ang Dios sa langit maghatag unta kaninyong duha sa usa ka malipayon nga kinabuhi. Nangayo si Ragel sa iyang asawa nga dad-an siya og usa ka linukot nga walay sulat aron iyang ikasulat ang kasabutan sa kaminyoon. Gidad-an siya ni Edna sa linukot ug gisulat ni Ragel ang kasabutan diha sa pag-ingon nga si Sara gihatag ngadto kang Tobias sumala sa mga pagtulun-an sa balaod ni Moises. Sa dihang si Tobias ug si Sara na lang ang didto sa sulod sa tinakpan nga mga pultahan, mibangon si Tobias sa higdaanan ug namulong sa iyang asawa. Bangon inday, magampo kita sa Ginoo aron kaluy-an kita ug iya kitang panalipdan. Mibangon si Sara aron magampo silang duha ug mangayo sa Dios sa iyang panalipod. Unya nagampo si Tobias. O Dios sa among mga katigulangan, takos ikaw sa pagdayig. Pagdaygon ang imong ngalan hangtod sa kahangturan, sa tanan nga imong binuhat sa langit ug sa yuta. Gibuhat mo si Adan ug gihatagan mo siya kang Eva nga iyang asawa aron mahimong katabang niya. Nahimo sila nga mga ginikanan sa tanang katawhan. Miingon ikaw, dili maayo nga mag-inusara pagpuyo ang tawo. Himuan ko siyag kauban ug katabang nga angay kaniya. Ginoo, gipili ko si Sara tungod kay kini matarong ug dili tungod sa kaulag. Kaluy-i kami ug itugot nga moabot kaming duha sa pagkatigulang. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo, libot sa imong talad. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Tan-awa sa ingon niini, panalanginan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Manalangin kanimo ang Ginoo gikan sa Sion. Makita mo unta ang kabulahanan sa Jerusalem sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo.
Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini: higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo, tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tawo kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios, ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.